atong hisgotag gamay ang politika sa Team Marcos o Team Duterte. Mao man na roy lig-on kaayong mga teams kuno. Hain Manilay nagsunod gyud sa sugo os Ginoo nga atimana ang mga Filipinos. Atimana ang akong katawhan sa Pilipinas. Marcos o Duterte? Ay lamog tubag. Akaning ako, kuan lang ni, pagpahigmata ba, kay usahay malimot kinsay atong butaran. Kani, nindot kining basihanan. Kanang kamaong muatiman, kanabang mabati nato nga kining maong leader aning maong Team Marcos o Team Duterte, kinsa man sa imong kasing-kasing o sa imong pamalandong nga nag-atiman gyud sa mga Filipinos, labi na gyud sa labing ubos, sa mga kabus, sa mga sinalikway o gibiyaan, labi na nang naa sa squatter, naa sa sidewalk. Wa na'y mga trabaho karon, mga estudyante nga wa na'y ikagasto, kay wa na say budget, bisan gani ang kuan kuno galisod nas budget ang sana tisda na amo na'y libre nga mga eskwela's tisda, galisod na kuno karon. Ambot lang, i-fact check lang na ninyo. Kaya nadunggan na nako sa usa ka tisda kaning saingan na supporter ba na siya eskwelahan na para sa tisda, lingo-lingo siya ingon siya lisod pa dir, lisod yung budget ana luya no niya. Kinsa man ron aning Marcos o Duterte ang makaatiman gyud nga andam magantos nga magsigig ingon sundo nako ang pagtulunan sa Ginoo kaysa pagtulunan sa tao. Ug unsa may pagtulunan sa Ginoo, atimana ang imong isig ka tao. Kana man gyud pinakatimunan kay matud pa ni Kristo, whatever you do to your brethren, you do it to me. Bakakon ka kung magsigi kang ingon, I love you Lord, but you hate your fellow men. Kay unsaon man kuno nato paghigugma sa Dios nga dili makita kung imong gikontrahan ang tao nga maimong makita. Kanang tawhana, image and likeness of God. Una din ata mamutar anang mga politicians nga ang giatiman ang ilang kaugalingon. Di na makita man na nato, maka-analyze man ta. Pero di sa kumutuo nga ang akong nakitaan, mao sa imong nakitaan. Tumana ang imong nakitaan, tumanon sa nako ang ako. Nya mulabas man na, magkapari-pariha man na. Kinsay mo daog, mo'y atong dawaton nga gipili sa Ginoo. Senador hangtod sa nang katapusan ron? Konsihal sa lungsod o sa syudad. Ang ato na lang iampo nga ang kumilig mutarong gyud ihap dili unta makasud kanang naanda na kay natong tikas panahon sa eleksyon dagdag bawas. Karon na ipipilang gifailan sa kumilig tungod kay nanikas na sad tungod anang gitawag og vote buying. Daghan man ang ekspresyon sa vote buying. Nanay pipila nga gipangkihan na ba to or gipang tagaan na og warning sa kumilig.
ang sunod na sad ani kana nasang dagdag bawas labi na gyud kay machine ang gamiton, dali ra kay makasud ang mga hackers. Naot unta nga kining gisuggest nila karon epektibo na nga dili gyud i-connect sa internet before, during, and after canvassing dito sa presinto, before voting, during voting, and after canvassing, pag-ihap dito sa presinto, di gyud i-connect sa internet ang kada machine, ang counting machine. Hinaot pa unta. Kay aron kuno dili sudlan o manipulation sa hacker ang maong resulta. Kaya kung masudlan, ang gihisod nga baluta dito or mga votes, ang iphon sa machine, ang kadto ng kuan sa hacker, gikontrol sa hacker. Inigawas sa resulta, dili equal sa tua sa sod sa machine. Kaya gimanipulate naman sa hacker. Muna kung dili i-connect, di sad ka manipulate ang hacker. Simple kayo, masabtan kay nato og ang mga BEI nga ato rasang mga igsuon nga mga Katoliko kasagaran maoy concern niini. So mga BEI nga mga Katoliko maningkamot ta sa pagtuma ni ana. Balaod naman na aron sa kaning procedural rule sa election. Number 9 man siguro na sa ilang kaning procedural rule. Muratog number 9 akong nadunggan. Tanawa lang niya og sakto ba.